Hello guys, good morning. It's September 7, 2022. Muna, and it's a Wednesday guys. It's a Wednesday morning. Morning kapoy na kuan ba kapoy. Dili kapoy midweek na ta. And you know, sometimes usahay ang time moves so fast. Muna, we have clear skies again in Cebu. Wednesday morning. And muna tong view karon. And welcome to the Cube. Muna ang kuha na to. Welcome to Cebu. Karon na tong biyahe na sad. Well, padung na sad ta dito sa hospital kasi na ako'y pasyente. We have a patient there. Akong father-in-law, but he's fine. I think mo gawas na ni ron, but mana medyo na busy lang ta dire. Manang ma-shock mo niya itong mga normal route today, in the past couple of days na. So normally we're going to Mandaue, di ba? Now we're going to the heart of Cebu City. Traffic, early morning traffic dire. Morning rush hour dire Cebu. And mura bag daghan kayo og sakyanan. Padung mo trabaho, I guess. Padung sa syudad. But yeah, kuan ra. Laban ra gihapon. Ito mga tao kuan ta. Kugihan yung mga trabaho, mga taga Cebu. So sa iyo mamata trabaho ta, nindot kita na ng kuan. Nagbisaya ko parang Pablo, kumusta na? Nagkat-on kag binisaya. So magbinisaya ko para nimo karong adlaw. Bita magsagol-sagol lang ta. Pero mas lindot gyud bita magbinisaya. Naata ron sa Cebu. Mao ni ang Cebu South Coastal Road kanina dalan, mao ni nag-connect sa nagkonekta sa Cebu City padulong sa Talisay. So mao ni ang access going access na padong south. Mas mao ni kung mo biyahe mo mag-atumog karkar, pwede mo agi dire kaysa mo agi mo sa Cebu South Road na dito tanang bus, mga jeep. O kanisad karon bag-o lang na natin natukod na tulay diri ang Cebu Portabaling Expressway na nagkonekta sa Cebu City og ang lungsod sa Cordoba. O kapil na mahog ang Lapu-Lapu City kay tapad ra man ang duha. So kung ganahan kita nagdali ang mga taga Talisay o taga Minglanilla mo adto sa airport, pwede na sila mag-CCLEX. Pero kaning CCLEX paspas way traffic. That's 8.9 hapit siyam ka kilometers na siya na tulay nya dayon nanay bayad. Nanay bayad guys. So wala na ikuan na to, nanay bayad. So mapinatukuan maway traffic, pero ang bayad ni mo sa nasa kay bayad 90 pesos normally kana mga auto. So I think bawira ang na save nimo sa save nimo sa gasolina ug sa oras. Sakto ra sad. Og nindot kay na sightseeing na lugar. So wala. Puhon na kuno mga marathon diha, managan ang mga tao, labi na karong Cebu Marathon puhon. Lingaw pa pinawon, di ba? Managan ta diha. Pero kuan ra gihapon. Manay challenge nato na bisan lalim o dagan kung balik-balik ka na kuan na 18 kilometros na halos. Pero itaw para na sa mga kusog managan o kanang hanginan, nindot gyud kay na experience. Pero wala pa na gitugot na naay pedestrian karon na mulabang. Actually na ana sila
naka-allocate, naka-designate na pedestrian area na pwede maglakaw mga tao, pwede magbike. Pero sa pagkakaroon wa pa naabrihe kay masad ko no, nauna pa sa mga balaod. Sus na din ko ano nabalita karon ang airport, ang award-winning na Mactan Cebu International Airport or Mactan Airport, ipalit ko no sa Buitis. Yawa so lakas kay kuno nis Buitis matod sa ka site na lakas kuno ng mga Buitis kang sa bagong administrasyon. So murag hello sa mga nagtrabaho sa mga Buitis day. Good times are coming. Sa naman ng GMR naghandro kong migo sa gikan sa GMR na mao ni nag-develop sa carbon. Of course nag-develop sa airport. Although basig nakasapi sad sila na pagbaligya, no? 400 more or less, so more than 400 million dollars kuno ang palit ana sa mga kaya wag mo ning motor ang ano na siya pick aside. Pero money talks, of course, kung ana mga negosasyon. So ilag na ay tanaw sa nako ang airport business is really a lucrative business. Labi na ako mubalik na ang turismo, mubalik na ang kuan, mubalik na ang normal silbi ba, ang normal na panahon na makasuri-suri ng mga tao. O di lang na sa kuan ang mga goods sad, daghan ang kayron ship. Kuan, kusog kay mga online shopping ron, so some ang uban air freight na. Pero mausan lagi kuning airport, yes, airport operations will be really kuan kini siya, vital ni importante sa na ang usa ka lugar naay maayo na airport, di ba? Cebu nindot ng airport pero in a way maisan na marag Cebuano na mudala sa airport. So nasay kuan ba, nasay merit ng mga kuan na may kuan na di taon, di ko manaway na kay Buitis. Isa sila ganahan mauwawa ng Cebu. Taga Cebu na sila na. Kibaw ko na ila sa ng ampingan ang airport, ampingan ang reputasyon, palambuon ug maayo. Di ba? Nindot kita laon adlaw karon da mura maghayag kayo. Pero sorry na lang katulad sang kibaw na ko nasad sa atong mga amigo diha. Manaway na sad ni kay ngano daghan kay wire sa kapilang taagi mao na gyud na. Na nindot lagi na wire pero wala makatabang na silang abuyti sa dana. Kay sila man sad ang mga nagkontrol na ng mga power distribution, power generation. So maybe maita makahuna-una sad sila na i-upgrading mga linya dire. Tarungon ba ay mong masapsay bitaw mo ra magubot sa Ginoo tanawon pwede pa ni ma-improve, mausab, matarong lang. So mo na nata sa dalang Osmeña Boulevard. Mao ni ang morawag major thoroughfare sa man sa Binisaya. Mo ni ang pinakakuan na dalan ba na halos tanang jeepney makaagi yung Osmeña Boulevard. Mo ni mo na nagputol gyud gikan sa Plaza Independencia sa Santo Niño hantud ni sa Capitol. Mura gyud kuan gyud man mura ning mo ni ang dalan gyud na just tunga ba makaingon ko na pinaka importante na dalan mo ay nagkonekta sa downtown, sa uptown og access road ni sa ubang barangay diha sa kuan padulong sa Lahog, sa Guadalupe ug padungo diha moagi tag Osmeña Boulevard ug naa sa diri ang daghan kay mga kuan ang Santo Niño
na adire ang makaagi mo skulon kana di sa iskina. O doon rin sa tanang pinakadakong eskwelahan, mga opisina sa gobyerno. So na access kini sa halos tanan. So mana anigo na ang kulon. Dili pa mingaw pa kay kulon rong orasa. Sa takna nato karon alas 8:15. Mingaw pa pero nanay mga tao. Guwapang syudad. Matod Paskon, guwapang syudad ay laghangad. Ay sige hangad kay mabangga ka. Sige hangad makuutan ka. Pero nindot kayong kuan ron ang kuan ba? Tanaw nimo gamay ra panganod nindot kayong kalangitan. Tanawon blue kay ba? So ay lang mo kahibong nagbinisaya ta mao na. Ini request nato na nagkat-on kuno siya binisaya si Pablo atong bagong subscriber. So ganahan siya na pagbinisaya ko. So pagbigyan lang nato. Lisod na bitaw no magbinisaya gid kas na kanang diretso ba. Usay masagulan gid ni mo in English like di ka ganahan magbinisaya na straight no. Diretso ato no. Kuan gyud ba? Piki kayo side din anta kay ba unsay termino sa ubang kuan ba? Di ba mo di ka kuan unsay termino na sakto pero mo nang malingaw ta. Makahinumdum na nang panahon itong mga bata pa ba na elementary pa ta. Napatas tunghaan. Wow, tunghaan. Na imulta ta kung di ta mag in English o Tagalog nato yung mga panahon na nga ba multahan ka. Multahan ka. So ay binuang piso o unsa na kung kung di ka mag in English na yung nga ba karong orasa mag in English ta or karong orasa mag Tagalog ta. Kung di ka magbantay, malipat ka, multa ka. So karon noon ang eskwelahan, kuya na kayo gihimo na nun lang binisaya ang mga kuan ba, ang pagtudlo. Malingaw sa local language siya, mo na yung kuan sa karabang lingwahe na may gidak-an sana sa tawag nilang term na ibasa man naman imong mao inyong lingwahe na gigamit sa katawhan. So, para nako may sana pero mana mabaguhan gyud kutong sa laing henerasyon sa mga bagong konsepto. Pareho sa imagine una akong gitudlo ang matematika sa binisaya. Di ba og kanang mga sa may tudlos binisaya, imagine mga araling panimbunan, magstorya ta sa mga atong mga bayani, atong mga hero. Magbinisaya ta na istorya na to ang unsa ilang giagian. Pero mo na akong bilban kung mathematics itudlo usahay mangali daghan gid sa akong atong henerasyon, among henerasyon. Dili man gikihibaw mo ihap og binisaya makasa di maglibog pa kay kung ingnan 45 pila man ang 45 kung katawa ko kay. Pero karon mga bata labi na sa mga nag-eskwela elementary ay sa public ay kasabot sila mo na ilang unang nahibawan pag ihap po usa 2 3 4 5 6 7 8 siyam po ambot sa doon ambot na bitaw na unsa kay 11 di man makuan napulog usa mobile lang giwan pero sa ako mo mag Spanish tang 11 ka magbinisaya gid ba 11 man ta 12 man ta magigog napulog duha pero mao na atong kuan ba na lingaw sad na kuan para nako practical sad gabaw ka manukli manguan na binisaya pero maling ning kuan ang katawanan eventually puhon muship gihapon into English pero I guess mura sag di na to i-underestimate ang abilidad sa mga kabataan ron kay
ingon tag maglisod sila pero di man namon sa gyapon mga genius ron daghan sad kay mga maing laki na bata na mahinuon na multilingual na noon ang tao. Pero sakto man tingin na kanang lingwahe ba dapat itudlo na samtang bata pa tagluan ang agtulo ka lingwahe kay murag ang imong kapasidad na makat-on mas dako mangyud kaysa atong medyo idaran na ta kanang tiguang na ta. Pero moingon gyapon kung makat-on man ta bisag tiguang ta makat-on man gyapon tag mga bagong abilidad, bagong lingwahe, bagong mga pambuhaton. Pero dili asayon na dili pareho kasayon ko tong bata pa ka mao gina ako maingon noon na yaw kay mga bata ron daghan kay nahimo lang maayo mo sayaw, maayo mo kuan tanaw lag mga TikTok daghan kay ba mo luto tanaw lag TikTok, YouTube, di ba? So mana ron na di na to kuan sad na aning mga kritiko sa atong mga pamaagi. Ako lang maingon na ayaw lang i-underestimate ng mga bata kay although nagay mga maglisod tabangan sa dina nato kanang mga di magitanan bright anong gyud maglisod pero what's the kay bawo kanang mga bata na mayong kag dili bright pero what's the kay bawo tinuod lang abilidad wala di ay sa academics di ba? Nabiban maay di sila mo basket maay di mo maay mang limpyo di ba dili kuan kung doktor na lang tangtanan moingon ko magutom ta way mananom way manguan di ba way muluto way mo so manay ko na to na dapat pangitaon na to ang atong mga hiling sa kabataan or unsa ilang competency or kanang abilidad kay di man pwede pareho tantanan lagi di man pwede na puro ta engineer, abogado maglalis na ta hindi na wala si kitaon ng abogado kung puro na abogado tanang tao ano yung kitaon ng doktor kung puro doktor ang tao kay libre na lang kay pre doktor tanggo ha so manang kuan bahin-bahin yun ta anay mo drive sa mga bus kung doktor ng tanan so mana guys binuang naman natong storya usahay pero asa naman lang niabot pero mana Pablo maayong buntag nimo maayong tag na nalingaw ka ani na video imo ni tanahon shout out din sa tanang mga nag-birthday sa September sorry wala na ako nag-greet na nato nagpa-shoutout na mag-birthday ang Mama Giselle Sordi pero mana shout out na lang ako happy na sa ko mag-birthday so shout out na lang sad para nako so mao na ron nato din ron sa happy na mabot sa Capitol nato sa tong destination salamat sa